Asa man si brother? Yaman ninyong mayan. Uy! Hala. Brother! Brothers! Bless and love! Welcome to my farm! Imo ni humayan? Ako brother, kay sakto kaya nga pagkabalansin ni sukad ato nakadawat ko atong 1.5 sa itong mga brother. What? Sa ayuda? Ayuda to niya, akong gipalit og abono kay para tambok. Kay gikan na sila ni Payat. Mato akong gipakaon og abono. Aron manambok sama na ko brother. Wala ka ng pasyudad? Wala na brother, kay grabe ka crowded ang syudad brother. Dari Di totoo yan. peaceful kayo, peace of mind. Lami ka mag-meditate. Brother, o di mo humay? Naya man lagi. Kani siya brother, mao na siya, trust the process, mao nang disbalance ang matrix bay. Tara bay, abante ta sa unahan. Bless and love. Ay, kapispol rin sa atong humayan. Ikamp yun sa atong abundang nga matrix. Balo mo, unsa ni? Unsa na? Mao ni ang scarecrow nga nag-meditate. Peace and love. Kailangan na nimo brothers and sisters sa inyo ang matrix para mahadlok ang mga insekto, para mabalanse ang matrix bay. Brother, yawa ning tuod brother oy. Daghan lagi kulor-kulor oh. Ayan na naghilabte na ko ang scarecrow bay. Madisbalanse na parehas naman mo na ay mga kulor-kulor. Brother, diri sa ka ha. Bantay sa taron diri atong matrix ha. Ito sa una. Oh yeah. Brothers and sisters, peace and love. Nanapunta diri sa pinakadakong nga kahoy na to nga nagkinusara. Uy! Naputay ka ubang brother diha. Naglibog ko kung kapre wala or Buddha. Ali, dulo na to. Yawa na nga kapre, nagsulpon-sulpon. Ingon na kahitik ang matrix bay. Maka-cellphone na ang Buddha or kapre. Naglibog ka kung unsa na siya. What? Kung tigbantay ba na siya sa humayan or tigbantay sa kahoy kaya naginusara raman eh. Yeah, much love. Yeah, brothers and sisters, bless and love. Yeah, bantayan siya ng kahoy. Apilin na lang po na yung humayan, brother, para mabalanse itong matrix. Wow naman! Yeah, sagod ko sa una. Brother, naanap po tayo sa isa kang matrix, no? Kung adunay may naikinaraan nga sinakyanan. Balanse kaya itong matrix bay. Dito sa syudad, na naman may 4 wheels. Diri anay 2 wheels. Yeah, extension. 2 wheels. Yan ay nagsakay dito, pasahero bay. Barato rin pamasahe diri, brother. Brother, pilay pamasahe? 2. Nana, raga barato diri sa ato ang matrix bay. Ali na mo diri. Bless and love, brother. Nya to sa ami.